Kang Kristo magmatinod anon bisan asa dadon, ang bandila ipakayab hangtod nga mudaog. Magmatinod anon kanunay kita sa Ginoo, kay siya mutabang siya natong tanan nga matinod anon. Kang Kristo kita mo barog sundalong maisog, sa sala di magpadaog aron di matarog. Magmatinod anon kanunay kita sa Ginoo, kay siya mutabang siya natong tanan nga matinod anon. Kang Kristo magmatinod anon ug alagaran siya, pagtuota nga malig-on gugma ipadayon. Magmatinod anon kanunay kita sa Ginoo, kay siya mutabang siya natong tanan nga matinod anon.